Lisod ni sila og abre aning durian. Dapat iuli jud ang lisog. Ika pa ni sila layo kayo nga dapit jud as in ang mga wakwak nga lawan pa ni sila. Makuha lang ning duriana ni. Ambot kong tarong. Kaon jud nila. Nangya gid siya nga dalaw ng lisog basta iuli mo ning dagwaya o ikuan nga iuli jud ang lisod dinhi mauli Antay lang jud ni gyud. Mura ni sila mga wakwak. Natog pa sa tagbalay Mata na sila anhin na dire. Kaya mura lagi wakwak kay nangala siguro ning ikaduha. Nangala ni ikaduha. Durian. Kay taga-post ako sa FB. Luod naman siya. Abi na lang dinalo may aning durianan ning mga lato. Mani mag-angay mi. Tara, tara. Wala lagi, siya naman ay ganahan og durian, yung bana dili, baho na. Hangyo gid siya uli ang liso. Wala ni siya gikan sa ilaha pa doon ri. Uli na po niya. Ayaw buota dito ha. Apilon pa doon yan ning daot Dini pa sa iloon, apilon na yun. Pili pa gyud puslan man ni ka diyan kalayo-layo. Layo sa yang ganhead re, yan tiloko ng tanan. Ay, na-overripe na gyud pa. Gada daw isa ka kwarto. Na-overripe na, di na pwede. Yan nga po dani oy, ngani mo nagipasagdan. Na-overripe na gyud tanan. Ayaw na girl. Wala na gyud siya may buhat ani. Makaligtas na ning daot. Nagkabagood-bagood na siya. Nakuha niya. Mura na yung natiti. Layaw kay laha. Wala na. Sa durian.